Karding. Oh, karding. Karon kay kusog man ka mo duol sa kusip-sip man ka. Yes, boss. Naapar ba unta ko i-release nga information, boss? Sunod na lang, boss. O na kay kwarta. Sip-sip man kay ka. Daghan man kay kag ipantug-an sa kuha about sa mga kauban diyan na. Sip-sip kay to sila. Kwan kay to sila, boss, eh. Malagi mutuo ko nimo ana. Big ito. Oh, wala ka. Next. Sige na lako na. Wala ni sobra gyud. Ikaw na dito. Ikaw na. Sige, sunod na. Kay napay uban. Next. Oh, dako. Dako gid akong feel. Eh? Ano? Ngalan oh, si Si Kwan, Butyok. Oh, butyo. Be? Makupikol. Uy, nganong tulo ra man ni kaadlaw imong agi magagikan. Usa man ka boss. Lantawar ako na unom na ka adlaw. Igang kayo. Tulo ra ka kaadlaw usa aga-absent ka ni? Halap naman siguro ka boss. Kaunom ana oh, 1.5 imong 1.5 imong sweldo. Unya karon kay ning CE man kanako gisa kalibo, 500 na lang. Atay na unsa naman hinuuni nga. Unya kay ning anhi man ang imong asawa kay kuwag 500 kay imong anak ko no. Di padala ko. Wa ko kabalo ana boss ba? Wala na kay sobra. Atay na unsa na. Oh, nadri oh. Pasig na pa pisong bilin diha boss. Wala na lagi. Ato na dito, pre. Wa kay sobra. Ato na. Uy, Ako, boss. update kayo ba? Basta na, boss. Be, singalan. Rini, boss, Rini. Rini. Oh. Uy, naamday kay kuan diri di. Ay! Naguba ang bakong. Ano man to? Ina! Huwag ko ito na ako tuyo, boss. Pero naguba. Naguba siya, pero Ay. wala na ako tumatuyo. Charge gini mo na siya. Kay ikaw may nakaguba na. Nga nung naguba man tong bako? Boss, Oh. karigahan mo ito na ako chicks, boss. Agos! Ginoo ko. Mao di ay na. Kabalo ba ka o ganun, kargahan mo nag-chicks ng bako. Kabalo ka unsay tawag na. Makabuisit na. Makamalas na sa negosyo. Dobi, boss, wala lugar ko siluan ni boss. Wala kay sweldo. Charge man na nimo. Wala di kuha niya, boss, sige, boss. Sunod na lang siguro ta magsi. Balik mo diri karong Martes. Oh. Dili sunod. Ako, boss. Uy, Karding, boss. Karding. oh, karding. Karon kay kusog man ka mo duol sa kusip-sip man ka. Yes, boss. Naapar ba unta ko i-release nga information, boss? Sunod na lang, boss. O na kay kwarta. Sip-sip man kay ka. Daghan man kay kag ipantug-an sa kuha about sa mga kauban diyan na. Sip-sip kay to sila. Kwan kay to sila, boss, eh. Malagi mutuo ko nimo ana. Big ito. So karon na kay 1.5. 1.5 plus sweldo pag nimo. Pila man yung nabiling kadyot lang ha? Be? 2,000 gyud. Ako, ana, boss. Oh. Kay, Keep that in sang gini siya, ha? ang mga information sunod, boss. Sunod na lang to. Na kay kwarta, ha? Sige tarungan eh. Sunod gani tarunga og sip-sip sunod ha kana bang kuan gid ba kanang dili po ko maalkansi po sa tuang kuan ba. boss, kay- Labong magkataas diyan. Dako kay kwarta, boss. Kana. Sige nya mao ra gyapon to tong kuan ha. Salamat gyapon to, kasi boss. imong paghatod sa mga istorya diri sa kuwa ba nga. Sunod inga na lang gyapon ang tao. Nya, pasin ako, boss. Sige, Sige, ay. masapon ba ko nila? Sige ana pagdugay. Sige na. Tara, boss. Oh. Kana Ang iwan. information, boss, ha? Sunod oh. O, ang ihatag, ha? Oh. Sige, Sige. pasin ako. Salamat ha.